kanang unsa man rin nato nga kuan mao din nang dugay ka maulian oy. Kay magkape man day ka kung wala mi des balay, manguha man kag kape. Ayaw ate. Ayaw pagtimplag kape. Nakitaan man ka nga tinina nagkape day ka. Sana naman. Ayaw pagkape kay di ka maulian. Bawal na nimong kape ate. Na may gatas. Gatas mo, walang gatas. Di lagi siya lagi mo lagi na kay di ka mainom ng gatas, magkape hinuong ka. Ang kape makasamot na sa imong hunahuna ate. Kay di ka makatuog. Mo din na mabantayan ako nga dugay kay ka matuog bisag gipatumar na kagtambal. Maintenance nimo. Ayaw pagtimpla. Og kape, ako na nang kuhaan dito ang butanganan og kape, di na nako displayhan. No. Dili magtimpla-timpla kape no. Kaya ron maulian. Nga napoy one time nga murag nagkuan ko kag Milo. Siguro padanga na ang pagkuana siguro ko nga rin napadong nimo nang gisuod sa hunos kay nga nahibong man ko nganong nanay inablihan nga Milo. Imo siguro gi ayaw bawal man nimo ng Milo og kape. Ang ato is gatas ra. Ano ang problema kay di po ka mainom og gatas og timplahan ka gatas gamay ra imong imnon. No. Mukaon lang tao kung say atong naadiha dili magtimpla. No. Kung saan mo din na ito pagkauliin na ana bisag pag magsigi tag tumar og tambal niya. Maminaw gyud nako ate. Kay kanatong gihimo para nimo ra man jud. No. No. Kay lisod yun, di ka maulian og dali ate kay unsa man day kung mulakaw mi magkapi-kapi man day ka. Unya tubig pag yun, bugnaw pag yun nga tubig imong ikuan, imong itimpla. Na. Mo dang di ka katog. La sugat ni nanay. Sus magtimpla-timpla man day kuno nig kape ma. Kitaan atinina. Katong hinlakaw mi nga hinlakaw mig ormok niya akong gihapit sa nininang kung adto sa Ate Esther bantay lang sa dito mao ko na yang naabtan nga nagpakapi-kapi unya nagkaon bugnaw pag yung kunong tubig yang gitimpla na mo saom nato mo nang dili maduli ang dali nin mao gani siguro kanang naa siguro sa rip ba manguha bitan nang tung naikok diha wa na nako babutang ikok kay duda ko nga mainom ni siya kok nga wa mi diha nga kay narabay daghan ako galing gikuha ang chocolate diha sa ref kay tingalig wa ay siguro nagkaon na siya mo na siyang dugay day siya maulian ang inyong kape di ba na babaw sa ref ana manguha na siya mao di ay nawi kanang wa mi so sumaw din na guys nga di madaulian mo ni karon na tribukar nga nakita ni ate nina so morning dugay gyud ay maulian sa Ate Esther guys kay malipat demi kanang wala misbalay magkaron na ako nahibaw-an nga ning sulti sa tinina. Bawal nung gini niya kape, Milo. Na labi na guys kinay chocolate sa ref. Siguro mukaon ni siya morning akong kuanan karon nga karon pa ko kahibaw nga naa di ni mo hinok ra gid nig iya si Ate Esther no. Samot kadugay kaulian ni Ate Esther.